Ako si Jano, ginaingon, wag ko'y plano nga kuhaon nimo pagkababae. Kung nahitabo man ta, kana tanan sugo sa kahigayunan. Mao ni nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Ah, mo to ko sa probinsya ninyo, day? O lagi oy, kuyog lang tana. Leave lang gud sa imong trabaho koy. O sige, suwayan ako padang hiday ha. Ah, basin day para mga pamistas ko sa inyong probinsya ba. Ay, hawat lang sa taon. Ano sa ka tamang larga? Sa sunod adlaw dong. Suwayig pananghid ha. Kung dili gani mo sugot. Aw, dad-o lang nako ang atong anak sa akong pag-adto sa probinsya. Pero nindot gyud o kuyog ta aron tibuok gyud ang atong pamilya ba nga magbiyahe sa sunod adlaw. May gani no kay nisugot ang imong sir nga mo leave kag tulo ka adlaw. Lagi day, lipay kay ko kay tagbaw ko kaog lamang butong ron ani sa inyo gud. Ay mo lang, barato kay lubi dito dong oy. Pero na, mangumbira sa tas ilang mama. Unya na nang butong inigliwas tas fiesta. Mao ba gaw daraw? Gusto ka nga moadto og syudad og adto mangita og trabaho? Ugaw uy, ug dili kay trabaho ray akong pangitaon dito. Bana sad gaw. Adto ko dito mangita og mahimong bana. Kaabi og gini mo oy. Ah, ang akong pagturi nga gitrabahoan ba, murag nagkinahanglan mo to sila trabahante nga babae gaw. Ha? Oo. Tinuod ka gaw dyan, no? Pasudla ko dito gaw, be. Aw ni araman daening akong bana nga makatabang nimo oy gaw daraw. Sige dong, tabangin na akong igagaw nga makasuod sa imong gitrabahoan. Ah, sige, way problema. Giyon na bi tiwatson tring kaon to black sion kun nagtikong ko nga panit sa inasalbi ma. Gaw, gaw, gaw. Kini Gaw kilami dyan, kayo. yung taon, uy, ay itong palabi kaon na ng inasal gaw, uy. Ma-high blood taon ka, ana, uy. Takiho niya kasimba ko, mamatay niya ka gaw. Pero joke ra bitaw gaw, uy. Ang ako ba nga, ayaw taon og kumpiyansa. Bata para ba kay niigagaw na ako taon. Unya, gwapa pa gyud. Mao cute. Anak cute. Daghan pang lalaki ang magdaghan nako kung ako'y mabiyuda no. Ay, porbida ni mas ko high blood. Ah, dugay pa ko matay oy. Makaabot pa ko og ugma og akong sigurong edad mga isgatos pa gyud. Unsa gaw? Di pa ka muuli ugma? Muuli naman si Gaudiano, di ba? Pabilin pa ka di ay? Mugaw uy, pabili lang sa mi si Dudong nga among anak. Sunod semana lang ko muuli sa syudad. Gaw, uy, kuyog na lang ta ugma. Kay muuban ko ninyo. Mga play lagi kong trabaho sa factory nila ni Gaudiano nga imong bana. Hala, tuod ay no. Muuban man day ka namo no. Ay, ani na lang ha. Tanan na, adtuon tas Jano. Tanagaw dira. Unsa magpabilin mo sa don dinhi porbida og kami ras gaudora ang magkuyog uli dito sa ato ugma. Sige na lang gudong gud. Ako sang atimanon og kadiyot si mama. Magipamati man gud ng sakit sa lawas gud uy. Wala da, uy, mauho kung mukuyog sa imong bana, gaw, uy. Abi pala sa mga kailan ninyo nga, makakita nga, kabit ko sa imong bana. Sus, tagad naman nimo anang mga tao eh. Ang importante nga wa kay dautan nga gibuhat. Kuyog mo sa kong bana ugma sa pagpauli sa syudad gaw. Kuyog mo ha, gaw dura. Ah, sige gaw, kay gusto dyan sad kong makatrabaho dito sa syudad, gaw, uy. Kuyog lang ko nimo ugma, gaw, dyan, no, uy. Oh, sige. Ah, tagsara man sa taon ni makaulis daling din ni ila taon. Unya, may pamati pag yung taon iyang mama taon. Ah, kita na lang magkuyog ugma inig pauli na to balik syudad. Misuod na sa bakanting kwarto gikan ang ligo sa banyo. Bida, pisar ba si Nina igsuloob eh. Marka kang dughan sa iyong boobs. Og iyang, sus, gutor ba kay ugyutot morbida. Lakra kayong iyang panty nga color pink. Duhar ba oy? Gaya sa wili landaling oy. May tag madugay gito dito ang akong asawa taon. Para taon maka pahungaw ko sa akong gipati ba. Mao ba bay dyan, no? Katudjakon kasi agaw sa imong asawa nga bagong nadawat din sa tong gitrabuan. Lagi, lamiar ba yan? Smida, pero kutob, tas tanaw tao na di. Ay, iya, biya, yung gagaw tao na kung sawa tao. Ingini na lang ba eh. Unsa man? Ako'y manguyab anang bayhana. Mamisita ko dyan karon gabi eh. Okay ka? Ayaw, ayaw. Ha? Pasali ka na ba eh? Nikabot lang siguro sa kong asawa. Siya atong baranghiran. Okay ba nimo? Katik hindi oh. Oy, ikaw na lang akong pananghigran, uy. Sige na, karon gabi eh, ha. Mamisita ko anang ginganlan og dura. Ako'y mugaan na. Bida. Taking kay man kinag maigos ko ba? Pamisitahan ko na karon gabi eh. Ha? Ikaw? Pero ayaw, ayaw. Di ko sugod ba? Di ko sugod. Di lagi, ayaw lagi ba? Mo, bida na lang. Hangol, hangol! Pero bida, no? Mao ba? Mo extend og usa ka semana ang imong asawa sa iyang pag standby dito sa ilang probinsya. Lagi pa. Uy. Sa kuno taon siya yung biyaan at iyang mama ba di kuno sa taon niya biyaan kay dunay gipamati taon sa lawas taon. Unya na kuno siya balik din eh og kanang atol sa akong sweldo. Ha? Sweldo gyud atol agay. Nakaana ra ba ko og kausas inyo? Haskang lami ara ba sa igaagaw eh. Oh. Bida siya. Ay ni mo pa. Pero oo, maayos sad biya taon pa bisan ako pa. Kung makakita ko niya nga musulob galing kanang nipis kay sinina bida. Manulid ang ako pa manghuyatid. Dili Ha? mo tihakaw? Tuyhakaw na yun. Mao ba? Kining nak. Mangigam ko. Dugay na ba gyud ko nga biodo nak. Tistingan ba na ko og panguyab ng dura nak. Ato lang ka Matilda pa, bida eh. Ay lanas Matilda kay pinangga para ba to nako inta. Pinangga lagi to nimo niya nganong imo. Musugot na siya nako nak dura. Ngunong imo man birahas dora bida sa nimo eh. Makabuhi na ba ko niya nak? Ha? Makabuhi pa ka? Morbida no? Makabuhi in taon ko. Ngano man? Sila kabuk dura. Doon na mo kay pensyon na karong gabi eh, nak ha, mamisita. Ayaw, ayaw pa. Bida di ko musugot. Bida di ko musugot ang style nimo. Di ko. Hangol! Hangol! Ay, Gaw! Misod manggod ka din sa akong giokupahan nga kwarto. No, nagpantira pa ko. Oh. Oh. Ay, Gaw? Ay, kalain ay magtinanawan daw. Ay, mahibilin man. Ni pilit. Kanang oh, nahurot tayo mong bra. Di ko ganag bra. Ay, kalimuot. Mao ba? Tanaw man sad ka. Uy, nga ako magbra. Lainan sige ba? Tino ko. Ay! Gaw! Nanggakos man ka. Ay, hindi ko ganahag bungot, Gaw. Oh, Ikilo. Sayo na kini barbasan. Barbasa tini bungot nako. Barbasa nako pinaagi diya sa imo. Ah, sige. Hait pa man ka ng imo. Di na man ka nabulan ha. Ay, tira. Sige, dali, manghigda ta. Manghigda ta, dali. Sige. Wow, Gaw, alam pa kami. Kita ra bitaw. kalami gini mo eh. Hindi ko gusto makasaka sa imong gagaw pero oo, man ko sa ani kay tungod mo ikaw. Rubita. Niduta pa cute pa kayo ni mo. Kilak sa matulog, Gaw. Uy. Unya lang tamang istolanay kay lami na kayo. Karon na bi. I-plastar tani imong lubot bi. Ano? Ano? Karon kini ay targiton to niya. Targiton anak lang ka ha. Moatras ko gamay. Sige. Kaya ako targiton. Dagan. Okay. Dagan. Larga, larga gaw. Magandam ko. Sige. Mobila ko daan. Ano gaw? Sige ka. Sige, larga gaw. Sige. Ready? Oh! Ah! Shot mo, grabe. Grabe ko, shot mo, grabe ko. Agay. Go, go, 3 points man, go. Wa gyud taon ko makagwantag, hidlaw man taon kog sex gud taon. Mao nga nahilabtan gyud nako ang igagaw sa kong asawa taon. Pag-abot sa kong asawa, wa na jud ko mahilabot Pandora. Kung nalipay sad ko kay nakauyam na siya. Ay gusto ko maminyo na siya aron mawa na siya sa akong pananaw ug sa akong hunahuna. Nahitabo lang to tungod sa disgrasya ra gyud to. Mga tumakasama ang kaagi ni Jano, dinining tulumanon. What's the style? Disgrasya ra gyud to style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Banayos dalit sa RMN Drama.